Go kong naligo. Hamis kay kog naong no. O kabaw mo nga nung hamis akong naong. Pakiton ta mo sa akong gigamit nga in skincare. Ang akong gigamit guys kay Skinol, papaya o kanang Skinol papaya panggabi. Skinol gid siya dili. Pero ang Skinol akong gisaglan og Brilliant. O nawa ko na dali ra kay Maxit is ang inyong Brilliant guys. Inyo nang isagol sa Skinol kay dili siya hapdos. Hapdos ba nang kuan Brilliant. Inyo na isagol sa kanang singananay sa kanang Skinol ang inyong Brilliant. Ya, tapos ang inyong ikuan tagabuntag kuan ra ni siya kanang akong gigamit karon kay Skinol nya gisagol Skinol nga kanang Skinol nga kanang papaya o kuan kanang silka nga Skinol ba nya dayon whitening nga kanang kuan sing ananay akong gigamit karon ang gamit ko para panggabi katong naay Brilliant dili siya hapdos dili siya hapdos guys. Aray pakiton ta mo sa akong gamit akong ang akong Skinol akong isod sa rep bugnaw kayo para guys ay mauni siya nga Skinol guys Skinol bugnaw kayo kita mo na isod na ko grape nya ang kaning Skinol guys gisaglan ko ni Brilliant dalay dali ra kay mamaksit ang imong naong see mga kuan upat ka adlaw tulo man napaksit na ya wala siya hapdos naray karo akong gisaglan ani nya ang akong pang buntag kani siya pang-abog whitening skin whitening mao ni siya akong gigamit gisod na ko strip bugnaw kayo nya kani siya Skinol silka wala koy gilikram wala koy kanang ingon nga hapdos kay kung mogamit man gud ka ani god hapdos kaayo nya mamaksit nya ang imong naong mamuwa kani dili gyud basta isagol ninyo sa Skinol kani Brilliant tuo mo nako suwaye para mo tuo mo nako dili siya sakit bisig ako pag iya na ana sugon para ko wa gyud naghangay kuha kuan mora na akong gamit akong kuan sus kauyon mo akong nakuan ang paksit na giniya kay nga nang ang iyang paksit dagko kay mga paksit pero wala sakit siya mamaksit ra siya ha mao jud ni akong gamit guys so wayin ninyo guys kita masak na wala na filter na ba ni filter awak ko na wala gid siya ingon nga kanagkuan mo namaksit pag wala namakpak pa ka nang diba akong liog ato purti jung ituma karon puti na akong liog namanam nagputi mao pa may pagkuan ako bago pa mo gamit ani mga kuan pa kadlaw anom po kadlaw makita na nimo ang iyang pagkakuan kay mo kuan mo manglaksit gid siya gihimo ra nako siya og kanang kuan ayaw ninyo gamit aning gamay nga inani skin white nya saglan ninyo og kanang inani ayaw daghana ayaw katunga ra pero ay daghana badang dili gud siya hotdon gud tanan imo ra siyang bana-banaon ani ba
siya hapdos man ni dali man ni siya mga mapaksit imong dali ra man ka ba masamad ani kani siya dali ka masamad samot na ako gani wa kung gamit ani sabon ani wa akong gamit ang gigamit safeguard og kanang singa na ng sabon na chong singa na sabon chong ha unsa to ba unsa chong katong sabon ba kuan Bioderm ra ko sa kuan gamiton ana ko na di ba bitaw sa tinuray lang no kanang hayag-hayag naman akong naong pero kanaon lain na ngit-ngit kailangan nanaon yun yung babae apil yun siya na awa ng kalagumans pa mao na guys, thank you for watching guys. Mao na akong gamit kani siya tulo ka mild dry yan kuan paksit kana bang dili kuan ba kanang paksit nga kuan ra gyud iya ba nya kani siya para ni siya buntag kani ako ni gigamit para buntag mga abog-abog ba wala ko gigamit nga kanang sunblock wa basta ayaw dili lang nimo daghanon ni kani ba inigbubo nimo sa inigbubo nimo ani ay kaning bubo nimo ani ayaw daghana kani siya puno man siya no kung palit ka imo ra sang kuan sa nimo gapas iana pa nimo gapas imo to yan ana shake to nimo tinuod na guys akong kuan yang ako usahing sabon kay safeguard o kanang Bioderm mura kong sabon wala ko ikuan gindot kay itong perla sa una itong perla motoy kuan sa una perla man siya ako na ang dagway sa una kung sa una ka lang mag kuan ko thank you for